Unsa kay problema ani kuya? Hihilak man. Agtuon ako si mama be. Unsa dito si kuya ma? Ay, namugos kay mo apil na siya. Sayang sa araw, nya wa ko kwarta. Sige ba? Kuya, di ko musugot, di ka kapil. Daghan naman ni sulod, palitan di kang t-shirt. Ay kani, tama ra siguro ni ka kuya. Kuya! Hala Rins, kinsa man ang palitan na? Ako kuya, ako ning itirigo man. Salamat Rins. Thank you Lord, kapi na dito ko. Ay, salamat na si Mama. Untag na si Bugoy Bay. Ubanon nako para nako'y kauban og palit og t-shirt. Ma, Ay, kuya. Unsa man ka? naunta ko yung hangyo ni mo ma. Unsa man ako kuya? Ma, araw man ugma ma, palitin kong t-shirt be, para sa sayaw. Kuya! Ana si kapilapil kuya, kaisa ra man na. Pangulam na lang. Ma, ulo kay maoy. Unsa man ka goy? Pait pa ta kay karon, napay mo mangod og gigatas. Pangulam na lang. Unsa man ka ma, katugon man na nimo mo palit. Unsa man ka goy? Tubag-tubag man ka. Ma, di man ko kaapil ma, kuha ko yung t-shirt na itom. Dagko biyag grado, kumapil og sayaw. Ay sos, wala na sa mua sa una. Makapasar mangyapon ka. Goy! Hala, nag-aaway man ni sila. Ma, palitin ako ani ba? Wadi ko'y grado ani. Dili lagi goy, unsa man ka di mo kasabot. Sa muka ni mo maoy. Halati, Goy, naglalis lagi mo. Diyan na. Samo kay si mama oy. Di ko palit ang t-shirt. Araw biyan na ugma. Ayaw pagtubag-tubag si mong mama, Goy. Basing wala di ay kwarta. Gani dyan na, mamugos jud. Wa pa kay gatas yang manghod. Pasar manggihapon na. Ay na ma, nadyo ko'y pinalabi. Goy, ay jud pagtubag-tubag si mong mama. Kay wala ka diri kung wala imong mama. May pasidyan na goy, kay kasabot pa sa kuha. Goy, ubanon ang titika, magpalit tag t-shirt. Pero wala man kay kwarta, panghiram na lang. Mau ba na dyan na? O di, pagsulog palit. Naman po day kay tinaguang batasan, Goy. May rapod wa ta nagdugay. Ha, di ko kapalit. Tara na be, magpakaon pa ko sa imo ha. Mag-imigo na ako kabugoy ron bay para mapadikit ko ka Tiana. Si Tiana man o? Parahon ako be. Uy! Asa man ka? Ay kung sa muka ban, kay gisapot ba ako. Nganong gisapot man ang bibi na? Paghilom be, wala kay labot. Unsa may tuyo nimo mamara man? Minga ko si mo bibi. Oh babe, isang tingin mo lang. Wala kay lain istorya, mulakaw nako. Okay, bye-bye! Nandyan ka na naman, pasulap-sulap sa'kin. Sunod ha, ay nakong sumuk ka. Wa na kay pag-asa. Suko ang bibi na. Ay! Uy kuya! Asan ka? Samok be. Unsa kay problema ani kuya? Hihilak man. Agtuon ako si mama be. Ma! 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 Asan ka ma? Buti na sa bukid bata. Ay! Uy ma! Naunsa dito si kuya ma? Ay, namugos kay mo apil na siya. Sayang sa araw, nya wa ko kwarta. Sige ba?
Oh, asa man ka, Renz? Pa, mula ka sa kuma, napakilbuhaton. Saan bata mo kalit, Raman? Mura baig na ikatabang. Kuya, di ko musugot, hindi ka kapil. Kuya, daghan naman ni sulod. Palitan di kang t-shirt. Ay, ipadibok din ako nila tito. Kuya, makapil na jud ka ugma. Ay, salamat na si tito. Tito, tito. Oy, Marin. Hindi pa sigo. Daw, tanaw to na, Finig. Sila ka, wala rin yung tinig mo, eh. Dagan na kayo na, tito. Sige, pwede na ka 1,000 eh. Pwede na. Daw. Salamat, tito. Bakal si Tito na. Uy, bintaha. Naialikan siya si Papa. Pangayoon, be. Pa, kami ni Pa. Ayaw kay, di kami ano man ako na. Pa, ay nakalapag ya. Anak be ako nimo. Asa kay baligyan nag t-shirt diri abay? Ay tuara. Ay kani, tama ra siguro ni ka kuya. Siya nga kuya oy, gamay ra gud kog kwarta. Oh, dagan kag sandalo. Wala may tag-iya bay. Ay ibilin ako ng bayad bay. Te, pasensya ra mo te ha. Kagadili ko. Ay! Kuya! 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 Oh, unsa man, Renz? Kuya! Makapil na jud ka sa araw! Hala, Renz, kinsa man ang palitan na? Ako kuya! Ako nang itirigo man! Salamat, Renz. I walked across an empty land. Sat by Kuya! Kuya! Tarungag sa'yo kuya! Okay, Renz. Kuya, magto na ka! Sige. Renz, salamat, Renz. Makapil na jud kog sayo ugma. Salamat, Renz, ha. Makapil na jud ko. Basta si Rins Guy, nya, tara na. Tara. Ito problema kuya. Thank you, Lord. Makapil na jud ko. Wow, nindutoy! Oh, doy. ikaw ang binibini na ninanais ko.
Pwede bang umibig nang hindi nasasaktan? Ikaw lang ang pipiliin. Oh, wala nang iba. Hi vlog, welcome to my life. Dinadalangin kong tayo hanggang sa walang hanggan. Ako'y lasaan eh. Nagkinusarang sa Pirat sa idol. Pirat sa Walang hanggan at hindi ka Kinusarang. Ako mga amo. Bata kay, balo na eh.